dito ulit sa Cebu Soul's Clothing. Hi mga madam, please do share my live mga madam. Palihog kong share. Welcome back ulit dito. Ako ang inyong tendera mga madam nga taga-isla pero guwapa. Kaloy sad sa Ginoo, nakita jud na mo na ni boom gyud og maayo. Pagbali na nakog page kay wala pa jud kay ko'y customer but now na nakoy mga 5,900 sa pagkakaron. Pag gabi nag-opening mohurot ko nag 100 pieces. So ang kinaugmaan na pod na ang kuan. So inig kaugma mahurot gyud na siya. Mga madames, daghan kayong salamat. Mirasol has been selling clothes online since 2018, using live streams to reach customers. Behind the scenes, her entire family of 7 are involved in taking stock, listing orders, and contacting buyers. Parehaan ng akong customer nako sa Norway. Di gid siya mosugot. Kay grabe man gid siya mo mind, kusog-kusog kay siya mo mind, sunod-sunod halos siya mohurot sa sakabandol. IPM din siya sa kanang mga seller sad. Madam, nasad ko'y baligya, madam, ngayon ani kuan. Then mo na siya nga dili gyud siya. Mo nang happy ra sad ko kay nay mga inana niya mga feedback. 35-year-old Mirasol's life is currently comfortable, but her early years were anything but. Gipa-adapt ko sa akong papa at the age of 1-year-old. Anak man tong yang amigo nga si Man. Amo na lang na kami na lang mo kuan. Then mo tong dili jud matawag nga adapt kay gibayran man si papa og kuan 40 pesos niya. Dako naman na sa una that time no. When Mirasol turned 6, one of her older sisters found her. Determined not to be separated, they ran away together, penniless and homeless. Murag stray dog, murag inana no. So sa dalan rami matulog. Rami sa mga plaza matulog. Ma-imagine ako akong life kanang before. Kanang grabe nga struggle. Welfare services eventually picked them up and housed them with other orphans. 2 years later, the two sisters managed to be reunited with the rest of their siblings. Among mama is battered wife. So maunang nilaya siya pagkataon ako kay bali. Wala na siya nakaagwanta no. So akong maguwa nga si Teresita Rafael nga siya gyud ang ni-raise na namo. Grade 4 gyud ko kutob. Pero gibutang gid nako sa akong una-una na sa grade 4 ako. Kaya nako buhaton ang mga nahimo sa mga nakaskwela. So kuan aning kamot ko. At the legal age of 15, Mirasol started working. Trabaho ko mall before, 14 years ko nga promo. Then, after ana, katong naminyo dahin ko. Pag 2 years old sa akong bata nga, feel ako nga okay ra gyud siya, stable na siya. Mao to decide kong nilarga ko, nagpa-maid ko sa Malaysia. Sige jud ko una-una unsa jud kay maayo nga negosyo. O nagid na nasa akong una-una kay nagdako man ko sa akong maguwang nga negosyo pud iyahang gusto. After seeing a live seller online, Mirasol decided to give it a shot. Mag-live na lang ka ako no kay kanang ganahan mo kog inana, mura ganahan kog entertainment, ganahan ko nga malingaw ang tawo na. But first, Mirasol needed capital. She had none, and her older sister only had a piggy bank full of coins worth $70. It wasn't enough. Desperate, they sold the last piece of jewelry they had. Mirasol's husband's necklace. Kung ay prinda ang kwintas kay ipuhunan siya, ayaw ko ninyo among nga anak kay ana bankrupt lagi daw, maamong pa ang kuan. Anak ko dili lagi. Mirasol needed the money for this. A tightly packed bale of around 150 to 300 pieces of secondhand clothing. She used to struggle to afford them. But today, she buys 6 to 7 bundles of these used clothes every week, earning up to $450 from each pack. For example, kung US, like mga top grade, kasagaran kay mall pull out nila dito. Then, siguro ilan ang i-donate na nila or whatsoever. So, ang uban yun po, like pag Korea, kasagaran yun, gamit na yun kayo ang nilang mga item. Pero nindot raman sa gyapon.
Mirasol chose to sell used clothing because it's big business. In the Philippines, buying secondhand is not just acceptable, it's popular. The industry is reported to generate almost 25,000 US dollars daily. But there are risks involved. For one, sellers cannot review the items in each bale beforehand, making each purchase a gamble. Yung first bundle nga gipalit, kay ingon lagi siya, okay ko no, nindot ko no. Pag-abot, wa jud may mabaligya bisag usa. Example, oversize kay siya. As in, masud mo upat ka tao. Then, inig-ana ni mo magisi gid siya. As in, gabok na gid tanan ang sulod sa bandol. So, di gid nimo siya mabaligya niya na may mga bra nga nasagol, mga nangabawog na sad ang wire, mga nangabali na, so murag useless na jud siya tanan. So, di jud nimo siya mabaligya kay luoy man sad ang katong makapalit ato, dahil di na pud sila mabalik-palit nimo kay bati imong item. So, wala jud to na mo siya gibaligya. Ito na yan ako yung kupaitaan yun. Yung kung saan maninang ko lami kay ihilak, pero dili jud ko mo give up. Nakakita gid mig so flyer nga okay kaayo nga tanan item super kanindot gyud ang tanan item nga among nakuha sa iyahadan hantud nga ni boom ay ani man jud ning sa ukay nang kay syempre wa sad to kabalo ang nagbaligya nato nga inana atong abrihan, so mo to okay ra. And this is where Mirasol gets her supply from. Laura V, the owner, is a middleman, buying bundles from a local supplier and reselling them to 500 other sellers. She's also a live seller with around 35,000 followers. I think 70% people buying thrift shop compared to the malls because they can afford it. Thrift shop is very affordable. You can find also branded, more and branded. Then you can find also the good prices and also different kinds of items you can buy. Example, you can for your 500 pesos, you can buy maybe almost 30 pieces of thrift items. The exact contents are a mystery to Laura V, but she says there are general quality markers. Class A and Class A, we are different prices, different amount. Yeah, Class A is more higher than the Class AB. Prices can range from 100 to 300 US dollars. But cheap bundles might not mean value for money. The items inside are not so pretty. Most likely there are like damaged items. Before they buy, we explain them also regarding the disclaimer of the thrift shop, this kind of business. Thrift shop is risky. We're going to give them an example on how they are going to sell it, and also the explanations, especially how you do this kind of business. Sellers also worry about their supply cutoff because while selling used clothes isn't illegal, importing them is. We have a law that actually prohibits it. It's RA 4653 was passed sometime in 1966, which expressly prohibits the importation of used clothing. The rationale back then? To safeguard the health of the people and maintain the dignity of the nation. Today, the law is still enforced. In September 2020, a cargo of misdeclared used clothing was seized by customs. Sometimes they misdeclare it to circumvent the law. For used clothing, since it is prohibited, we condemn them. We destroy them. We have accredited condemnation facilities here in the Port of Cebu. In the last few years, we have apprehended an estimate of around 6,000 to 6,500 bales, large bundles. Smugglers can face a fine of around 400 US dollars and up to 5 years jail. Despite this, the Philippines saw a whopping 95% growth in live selling in 2020, spurred by Filipinos looking for extra income at the height of the pandemic. Used clothes continue to flood the market as illegal importers are hard to catch and grey areas exist. Mall pullouts, if you're referring to clothes that are brand new, but for some reason they have certain defects, did not pass through QA, then it's not really expressly prohibited. What is expressly prohibited are used clothing.
A commissioner once pushed for importing used clothes to be legalized, citing that it could potentially bring in $14 million a year for the government. But the proposal was rejected by Congress, as it was believed that used clothes could spread diseases and also dissuade investments in the local textiles industry. So para nako kung matinuod gyud nga himuon ni sa mga congressman nga balaod nga mahimong legal ang pag-import og ukay-ukay diri sa Pilipinas, dako kay ni siya tabang sa mga ordinary housewife pareha nako kay so di na ka madlok magnegosyo. Lip over man siya ma'am kanang di sa pag online ba. Iyang diri na lang ibutang. Sahay ma'am kanang basta dugay-dugay na siya, ako siya tag 5. Nya hantod nga mag 5.20. Nana. Dahil magdugok sila. Daghan sila mga ring nga taga-lain-lain silang Islam mga nidiri kay namay magbalita nila. Tapukan sa dya dito basta na siya dala bag-o at tapukan sa dya kay liman ka makadana ka sa imong 20-20 pud ka buok imong madala. So inana malingaw ra man pud sila ba kay dili naman to nako i-mind kay ginansya naman to siya. Mirasol's venture has been a lifeline for her family. Pandemic gyud katong paggrabe gyud sa pandemic, na-stop gyud ko og live selling ato kay of course giuna-una sad nako nga walay kwarta ako mga customer that time. So na-stop gyud ko og 3 months katigom mang kwarto around mga 80 to 90. Na kuan ra nako no, so diri mi tanan silang tanan, diri sila nako tanan, ako mo'y nag sa kaon namo so wala mi naghuwat sa tabang sa gobyerno. Nindot biya ma'am kay ngano ma'am kana ako igsuon ma'am mo jud ni siya nakapahatag namo bisag among panginahanglan na siya na tanan nagkuan naghatag kana para sa among pagkaon. Ako iya ko gipa kuan diri padala para naami ma source of income sa tantang gikuan yabangan gi miniyag kanang balay pud nga para mahiplian. Mirasol is aware that live selling is a highly competitive field. Nara ka sa balay, ang imuha lang gid ang pagpaningkamot kay dili gid siya sayon. Dili gid siya sayon. Pag-entertain pa lang daan sa customer nga di sila ma-boring. Mga way nga unsa imong buhaton nga ma-trademark ka sa imong customer inana nga mangita sila nimo ba. Naanad na gid sila nga kalog bitaw kay kumaninda puro ko kabuang makalit lang kog sayaw then before kadlaw na ko mag-live mag-drawing ko sa kong naong nga basta mambahak-hak lang gid sila. Anad sila nako nga kanang every end of the month magparapol pod ko. So kumbaga balik sa customer ang kuan. Aray, kalisan ba ni Buno toy? Para sa quick! Yes! Congratulations, Madam Elvie! Before kay nagparapol ko sa una is bag, mga wallet. Na ako'y mga pakulo nga kanang barato na lang kayo na po 100, 100 mo na ilang ko na mag-atang sila inana. For Mirasol, social media has changed her life, not just in terms of her business, but in reuniting her with the rest of her family. She found one of her sisters and her mother on Facebook. Mauna si mama, mauna ko. Pag sure diyan nang uy, siya wa jud ko na sayop mangud, mauna si mama mangud. Then nakaanak siya usa ka lalaki niya. Wala din niya gisulti nga na siya gibiyaan nga. Walo ka po kanak. So part na mo sakit po isip mga anak mi, di ba? So na came up sa mong mind nga wa gid siya nangita na mo. Nalipay ko nga nakita na mo siya na nasakitan ko nga murag wala siya nangitag way nga muari contact me through Facebook then naman siya nga basin daw pag mahuman ng COVID ang kaning pandemic muari siya. Right now, Mirasol is hoping to find one last sibling, her sister Angel. Ako kay natabang ang internet nako. Nakita nako akong mga pamilya nga dugay nako wa nakita ug hopefully makita nako si Angel nga magpakita siya namo. Then ni-show up ako gamay nga negosyo nga makaana ako nga makatabang ko sa akong pamilya nga nagkinahanglan ako. And she is determined to keep growing her business.
padayon lang, best strong lang sa labi na sa mga nagsalig lang yun sa online seller. Parihan ako nga maora yun ang pang-income. Paningkamot lang yun, dili lang tamang hilabot sa uban, padayon lang kung unsa imong gikuanan na. Maora na ako advice nila, then go lang, laban lang ta. Padayon lang yapon ta sa atong pagpamaligya og be honest ta sa atong mga customer. Hello mga madam! Welcome back ulit dito sa Cebu Sol's Clothing. Hi mga madam! Maayong hapon dihan ninyong tanan mga madam. So please do share my live mga madam. Palihog kong share.